Maayo gyud ang buntag kung kita mga lagad sa Ginoo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nay hisgot kini sa kulang sa pagtuo. Ang mga tinun-an wala makapagula sa daotang espiritu tungod sa kulang sa ilang pagtuo. Sa atong ebanghelyo nay usa ka amahan nga miduol sa mga tinun-an aron ang iyang anak nga patulon ayuhon. Gisulayan niya ang mga tinun-an ug napakyas sila apan wala siya mihunong pagduol gihapon siya kang Hesus. Mao kini ang atong pagtuo bisan kung ang uban o ang atong kaugalingong kusog dili makatabang si Hesus makahimo. Mga igsoon, kung bisan pa sa atong kaugalingong kusog nga kaugalingon nato di gid ta makahimo nini apan si Hesus makahimo sa tanan. Ang pagtuo mo ang pagduol kaniya bisan sa wala nay paglaom sa pananaw sa mga tao. So, diri sa Mateo kapitulo 17 sa atong ebanghelyo, versikulo 19 nagaingon diri. Sa 19, unya miduol sa tago kang Hesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami nakapagula sa yawa? Unya si Hesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo niining buntura, balhin ug mobalhin kini pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo. O mga igsoon, pinaagi sa pagtuo, makahimo kita sa mga butang nga atong ipangayo sa Ginoo. Pero kung kita mangayo sa Ginoo sa mga butang nga ngayon atong pangayoon nga naatay pagduha-duha, dili gyud makahatag ang Ginoo. Murag pareha sa atong giampo nga nagampo kita nga hatagan kita niya pangbayad sa kuryente, pangbayad sa eskwelahan. Sa layo pa sige tag tuo nga tubagon sa Ginoo. Sa dihang hapit na mga igsoon ang bayronon, muduol na lang dayon ta sa asa. Asa ta mangita og kwarta. Mo ni nga nagduha-duha ta sa atong pagtuo nga ang Dios musangkap sa tanan natong gikinahanglan. Nagduha-duha ta nga ang Ginoo muhatag kanato sa tanan natong gipangayo. Busa dili ta makapadayon sa atong mga pagampo nga kay nagaingon ang pulong sa Dios, ang kahulugan sa pagtuo mao ang diri sa Hebreo Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1 nagaingon diri, ang kahulugan sa pagtuo mao ang may kasiguruhan kita sa mga butang atong gilauman nga dili makita. Mao kana ang pagtuo mga igsuod, nga magtuo kita nga ang mga butang nga atong gipangayo sa Ginoo ato nang nadawat bisan wala pa. Mao na ang pagtuo. Usa ka amahan usa ka amahan diri sa atong ebanghelyo, wala gid siya muundang sa pagduol kang Hesus bisan pag napakyas ang mga tinun-an. Mipadayon siya og nangayog tabang kang Hesus. Mausab kita mga igsoon,
natay pagduha-duha sa atong kaugalingon, labi na sa mga butang nga atong ipangayo sa Ginoo. Nagduha-duha ta nga ihatag baka kini sa Ginoo. Pero unsay yang giingon, kung kita may pagtuo nga sama kagamay sa liso sa mustasa, makahimo kita pagsugo sa bukid nga mobalhin sa dagat. Mao kana ang pagtuo mga igsoon nga ato yung tuhuan nga ato ning madawat. Ang liso sa mustasa dili ang gidak-on kundili kinsa ang atong gisaligan. Bisan gamay atong pagtuo mga igsoon, kung kita nisalig sa Ginoo, nisalig ta sa iyang gahom, ang gamay nga pagtuo ipahiluna gina sa Ginoo. Ang liso sa mustasa gamay kaayo, apan kung ipahiluna sa Dios ang gamay nga pagtuo, makahimo sa daw imposible. O mga igsoon, imposible. Makahimo ang gamay nga pagtuo sa imposible, mga sa imposible mga igsoon, imposible sa mata sa tao nga mahimo, imposible nga atong mahimo kini mga butanga. Pero tungod sa atong pagtuo mahimo nato kini. Ang mga tinun-an na pakyas dili tungod sa gamay ra ang ilang pagtuo, kundili tungod kay kulang ang ilang pagsalig sa gahom sa Dios. Morning mga tinun-an mga igsoon wala makapagula sa daotang espiritu tungod sa kulang ang ilang pagtuo. Munang gingon ni Ginoong Kristo dito sa Kapitulo 20 nga ngano kunong wala sila makapagula sa daotang espiritu ang tubag ni Ginoong Kristo tungod sa kulang sa inyong pagtuo. Usa mga igsoon, kung magtuo ta ato yung tuhuan nga ato gining madawat, dili ta magduha-duha kay kung sa atong kasing-kasing na ang pagduha-duha, musulod diha ang kabalaka. Kung natay pagduha-duha, mabalaka ta kung asa tag kanon, asa tag ibayad, pero kung natay pagtuo nga bisan gamay sama sa liso sa mustasa, ang Ginoo magpahiluna niini ug diha mo sulod ang gahom sa Ginoo. Ang pagtuo ang dili dako nga pagtuo sa kaugalingon kun dili pagsalig sa Dios nga makahimo sa tanan. Kung mosalig ta sa Dios nga maoy makahimo sa tanan, mo'y tag-iya sa tanan, walay imposible sa atong mga pag-ampo nga iyatang hatagan sa tanan natong gikinahanglan. Ang importante lang nga natay pagtuo ug dili ta magduha-duha sa tanan natong gipangayo kaniya. Ikatulo mga igsoon, ang bukid sa atong kinabuhi. Sa matag usa kanato aduna tay kaugalingon nga bukid. Unsa may mga bukid sa atong kinabuhi mga igsoon? Bukid, problema, sakit o kabalaka. Sakit, kabalaka, kalisod, sala ug kahadlok. Isultihan ta ni Hesus ang pagtuo makapabalhin sa bukid, dili tungod kay kita kusgan kundi tungod kay ang Dios nga atong gisaligan mao ang Ginoo sa tanan. So makapabalhin ta unsa man bukid sa atong kinabuhi, mga problema, mga problema sa atong kinabuhi, mao kini ang mga bukid sa atong kinabuhi mga igsoon. Problema sa kwarta, problema sa uyab, unsa pa diha mga problema, mao kini ang bukid sa atong kinabuhi. Di, makapagawas ta niini
kung kita may pagtuo diha sa Ginoo nga Ginoo sa tanan. Ang tinuod nga pagtuo inubanan sa pagampo ug mapaubsanon aron pagduol sa Dios uban ang pagsalig ug pagpaubos sa kaugalingon. So ang pagtuo mao ang pagampo ug mapaubsanon aron pagduol sa Dios uban ang pagpaubos ug pagsalig kaniya. Mukara mga igsoon nga kinahanglan nga aduna tay pagtuo dili ta magduha-duha sa mga butang atong gituhuan kay kung aduna kitay pagduha-duha ang Ginoo dili dayon mutubag sa atong mga pagampo kay nagduha-duha man kita pero kung tinuray ta nga nisalig kaniya bisan pag unsa pang mga problema moabot kanato iya ginang tubagon kung kita adunay pagtuo ug pagsalig diha sa Dios. Kay kung wala tay pagsalig ang Dios dili gyud dayon mutubag sa atong mga pagampo. Kay nagaingon siya bisan lang gamay nga pagtuo makahimo kita sa pagpabalhin sa bukid ngadto sa dagat. Mao kana mga igsoon nga kinahanglan nga kung kita ngayo sa Ginoo kinahanglan atong tuhuan nga ato ning madawat. Mao to gingon sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 1 ang kahulugan sa pagtuo mo ang pag atong tuhuan nga ang mga butang nga atong giampo ato nang madawat bisan pag wala pa diha. Mao na ang pagtuo mga igsoon. Nato ebanghelyo palihog manindog